Di ka na. Narabot ta? Kung ito sa diha, kay magampo pa ta. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amahang Diyos, sa imong presensya, kami nagatindog karon, nagapasalamat sa tanan. Nimong gihatag nga mga panalangin dire kanamo. Salamat sa kinabuhi nga imong gihatag sa mga adlaw nga puno sa mga kalipay o mga pagsulay nga naghatag kanamo o mga leksyon sa mga higayon nga kami naglisod. Palihog tabangi kami nga makita sa kahayag sa among dalan. Hatagi kami og kusog sa pag-atubang sa mga pagsulay o sa mga pagpadayon sa among mga damo. Ipadayon ang imong gugma sa among kasing-kasing aron kami magpabilin positibo o mapasalamaton Ginoo sa panahon nga kami nanginanglan o giya. Ipakita kanamo ang imong dalan. Tatagi kami og kahibulongan nga paglaom og pagtuo nga bisan unsa pa man ang among giatubang. Ikaw kanunay magpadayon sa pagtabang kanamo sa tanan nga mga tawo nga among gihigugmo. Padihog Ginoo, protektahi sila o katagi sila sa imong mga panalangin. Salamat Ginoo sa imong walay katapusan nga gugma o grasya. Sa ngalan ni Jesus, Amen.